Day of my life as a pukarat na nagka-fam. So for today's content day karong adlaw is sweldo day. So nakahuna-huna ko nga i-treat pud nako kung kaugalingon no, char. Bisag musweldo tani bisag wala tay trabaho. So mo ni gingon ni Marites no na, asa ra man ka sa imong afam lisod pod ug moasa ko si imong afam no. So sa ako adyo kung afam moasa, dili lagi ta ma-insecure sa life sa uban kay bisag asa ko sa kong afam, at least ang akong afam nag-effort siya og kanang padala na ko, char. O dili mainggit, dili masuko, relax lang mga Marites dira. Dili mo ulbo ang kaspa sa kalagot kay kanang lamira ba kay palaguton pag ang mga Marites hilabtanon dayon mo ulbo ang kaspa sa kalagot kay dili gusto gid sila manghilabot sa imong life. Lami kay sungog-sungogon jud kay maugtas gid ang mga Marites